Puasa ganino, puasa! Wala man gani ko'y pamahaw paniudto. Kay akong ihalad akong presensya diha sa Ginoo. Unya ikaw gahi ka kay ulo. Gahi man gyud ning ulo. Tuo lagi. Hunong kinabuhi nimo ron. Susko, susko, pasaylo ako. Susko, susko, pasaylo ako. Wah! Inita sa kalibutan, oy! Murag wala naman ko sa mundo. Murag daan naman ko sa impierno. Ding! Asa kong tuwalya? Ngano man, asa man ka? Eh, inita, eh! Maligo ko din! Di pwede. Kay? Biyernes Santo, bawal mangaligo ang mga tao. Gapasting gani ko diri oh. Kamatay. Nana po ng tuo-tuo ninyo. Sa may labot na ng maligo. Birni Santo na unsa man taon mo, oy. Bisag baho na tagay, di kita maligo. Basta di di pwede, kasabot. Uy, asa man ka? Asa man ka? Ato ka sa krasada, ding. Pahangin ko ba? Di lagi pwede. Dahil jud kay kag ulo ha. Sa man taon ka, oy. Maligo di pwede, tapos wadto ko sa krasada magpahangin, di gihapon pwede. Grabe na, unsa naman ta... Unsa naman taon ka, oy? Tuo lagi. Hunong kinabuhi nimo ron. Kalasgaw. Mauna, may pag mga tuog ta aning. Unsa to? Unsa to? Matug ba, matug ba? May pag matuog na lang ta kay bawal man gihapon ka ta maglihok-lihok karon. Di lagi pwede. Sa man di makakasabot oy. Sa man practice ka kamatay. Kalasgaw. Puasa ganino, puasa! Wala man gani ko'y pamahaw paniudto. Kay akong ihalad akong presensya diha sa Ginoo. Unya ikaw gahi ka kay ulo. Gahi man gyud ning ulo. Sige ruban kuan diha. Bangkong gining mga inani ba? Susko, susko, pasaylo ako. Susko, susko, pasaylo ako. Medyo hilab na jud akong tiyan ba. Pero di jud ko padala. Para nimo magpasting jud ko. Susko, susko, pasaylo ako. Pasting pa. Pasmo-pasmo na lang ng pasting. Susko, pasaylo ako. Sus, mauna lagi ni oh. Susko, Adjuro sa kita ani eh. pasaylo ako. Susko, susko. Pastilan na yun. Oy! Sana? Pagkaon. Di kang kaon? Di ba giingnan na ka? Nga dito mo kaon ron, mapasting ta? Ikaw, di ka makaon. Ako, mukaon mo ko. Eh, kaon to ba? Kaon ta? Wala ka bird chicken, oh? Ay! Wala na ka mukaon, oh, kay fasting na ka? Ako na harot, ano? Ano, eh? Ah, pwede na siguro ron, oy. Lapas naman sa ud tubig, gay tabi. Kalas go! Ingon kay, nag-fasting ka. Bigay ko, be. Hindi na pala, oy. Gutom na tayo. Kalas go, grabe, makahabhab, oh. Ah, gutom na jud, oy. Ding, may soft drinks siya, ding. Kalas go, mangita pag soft drinks. Uy, na soft drinks na, ding. Ah, beto ang giloong before sa gilan sa krus nga. Gipaw ako. Kalas go. Saba diha! Tubig oh! Pili-pili pa ka.